go. Eh, what's up guys? Yang Lazada kay Kumon, naliwat sa iyang, murag na Kumon. Bisaya ko, irespeto ko. Doon na? Doon? Oo. Eh, na boss. Pagkitry nga boss. What's up guys? So, nata dito doon sa Kainit. O, busy ang mga tao ron kay nag-unboxing sila sa Shopee nila lang na yung gipadakan na oh. Shopee, sumong kagaral. Lazada di ay. Kana. Tangina, Sapatos. Unindot man siya pero para sa ako common jud kay daghan Ang ana ni boss kay Nikki boss no? Mickey. Nikki alias R. Kuan man yung Prince Mickey. Kabos pansit canton na lumi. So muna siya guys. Thank you guys sa Lazada. Sapatos ni Lala. Surprise me sa suod sa shoebox. Surprise me kay sapatos yun ang suod. Tinuod yun na. Among expectation ni kay sabon. Sabon. Ina kinahanap pa sa nagsabon kaya baritas kuan. Sapatos, mura-mura lang. Inana ka mayaman si Lala, magsige nag-order sa Shopee. Lazada. Nike. Zoom. Zoom. Surprise me guys ko, nag-surprise ko. Abi yun akong sabon ang suod dire. Abi yun akong sabon. Ito yun akong sabon pero nga ng sapatos man. So, usa man masulti lang sa Lazada PH. Baka naman. Baka naman. Magkaroon ng tapos. Shout out go sa Lazada go basig ma-sponsoran At sa nag-deliver nga may sukli nga piso. Ganun to pa. Shoot out ka sa Lazada nga nag-deliver nga sukli piso, keep the chance. keep the chance. Di pares uban na ang sukli na piso himo nag snowbeer. Thank you. Why bubo? Thank you kayo sa Ninja Ban, sa tukli. Kahit sunod pa. Sunod pa na mo makuha. Thank you kayo. Thank you kayo. Bitag pito. Wala na kayo nagpunta na mo. What usok like sukli ko. Ang piso di mahimo. Ang 5 di mahimo kung may piso. Unsa man masulti sa Lazada go? Sponsor. Sponsor. Unsa imong masulti sa imong bagong sapatos na gihatag ni Corina Sanchez? Hinila sa tao ko Wa ko masulti kay wa pa na ko na try. I-try sa isukod ko mo sa isukod sa imong PL ka na ingron. So, mo to guys. This is for today guys. So, thank you for watching our unboxing. Click here and subscribe. For unboxing Lalang Lazada. So, if you want some and more video guys, please like, share, and subscribe our channel. Order sa Lazada para mag- This is it. Ang daing manok ka ng itlog. Kuan. Chicken laying eggs. Ganyan na kasi yan, yung tubag, ito nakailiya. Oh. Sige. Sa itlog, sa kabayo nga may itlog. Horse of egg. Sa buhaya nga may itlog. Buhaya na may itlog. Mm. Kuan. Crocodile with egg. Sa tao nga may itlog. Human with egg. Sila kong itlog. Clento mamak. You're watching Alex Bella's channel.